Deborah, si Maria Makiling, pumunta ng Baguio. May Kamulan. kaya wag ni mag-dress ay. Mo na pagkatulog pag honeymoon. Ana ni, ako challenge ninyo karon. It's ready na mo? Ready na. Zaman, bayag laki magiging ka mo. Pasinday. Kay Pasinday, mintas wala pa nagminupos na chance pa. Oh, sige. Karon, tibok gabi mo magtapad na ko ano. Ihikot ako ni sa inyo ang mga kamot. Okay ra? Kaya? Kuyog na malibang kong kalibunan kuyog. Kuyog na. Wala may tubig kay kalibunan gid malibang. Bailo mga Ah, na may tissue. Aman yung tissue day. Wala na. Ra. Andam lang. Kaya wala tubig sa to pa. Kalibunan gid malibang. Oh, dili man na pwede magbulag. Og nay mag-CR isa. kuyog tanan. Kuyog tanan. Kalibunan na pud malibang. Na yun. Kuyog gid. Lagi mo ka. Nagawang humot na niya. Pag mangihi pod. Diyan ni mo makita og si Inday unsa mangihi. Medyo ko makita Magpung- ni mo maputo baka matindi. Ala, sige. Start na ta. Challenge na to ni for one night and taman sa mga alas 9 buntag. Na. Kaya? Kaya. So yan. Kaya. Na. Sige, pasig mas strong na na junior. Oh! Ay, ikatabad na kagbabae na. Lalaki. Lalaki. Okay. Wait, sige. Ako mga virgin ang prinsip. Nerita. Sanita. Pangutan, sige ka pangutot na ronday. Ay, ito. Nagbubulit na ba kayo? Magpinukutay, gigawin. Dili man. Kami, Jin, tapad. Ari ra ko. Ari ra mi, Jin, ubos. Kamu dua, dia sendiri. Kasi hindi kikikiling. Hindi kikikiling. Okay. Ay, panampong. Dapat katog kani. At anak day. Anak ina pa kayo. Dapat halog mo na. Ansa? Ansa ka dahi? Ara. Anak oy. Ha? Anak na kayo dyan, kalibang niya. Wow. Yung bagay ron day. Sugda naging honeymoon. Muna na siya challenge mga kababri Pasinday. Makanak sila ni Prinsip. Wow! Kay si Inday, kanang gay man si Inday. Kasi Prinsip kay lesbian. Wala ba? Ay, sa day. True nga day. Anda mo kakakuy kalibunan na siya, bang mangilor ni kong kagunoy. Anda mo. Ibang pusasan lagi noon, kaya ang honeymoon. Ano ta bra na oy. Ay, stro na. Okay. Sige. Pwede lang ka malipat. Time. Start na. Pwede na mag-unsap. Tigdanan. Isa. Kagisi daday. Sige, mag-isi, day. Sige. Na. Kuan parang, unsa man ang pwede maglagyuha? Ana lang sa do. Isog diri. Tinawag mo dadi. Dili man kamoran dia. Na. Wow, holding hands. Lewa ta ka balo si Prinsip, president mo forever. Na. Kaming din dari kami sa August pa naman din. Nawi uwi pa oh. Yeah. Masing mapuro. Ay dapat isog dito day kay kaming din diri dapit. Pagdali pa. Mura di po. Mura. Kay basig nakalimot ka nga ikaw ba ikaw ganda. Basig
Nabuwa. Makaingon na si Eden niya. Naunsa naman yung pikas balay nga. Wala pa man nakatulog. Char, sana all. Mayo sa tede no sa maro na may kikik pikas balay. Isog dito, day. Ay, ano no day? Mura man ka nga. Madlok man ka nga. Imuha man na imo barog ang Ayata. friendship, relax na kayo. Na. Eh, pwede ako kamanga. Gwapa, isog dito, day, bi. Day, uy! Eh, pwede ako kamanga si po. Ala, uy. Uy, kay Sinday, ay na. Isog dito. Ano ito ni ship? Ate, dito ko katulog. Gwapa. Gwapa. Isog dito, day. Biyot kay dari magbong ko dani lupi. Halog. Uy, kanang nabi story no nga ang tumboy og bayot barag. Nay tumboy og bayot nagdayon ay. Ayaw, uy, No? na. Tinood ya. Na og nakilaki karon hinay-hinay nagbulag. Nabila. Isog dito day. Kanapa si Jill. Den. Reng, alay dire reng tapat reng. Chef, mangyo ko mo siya pa. Ayaw ko kumanga, chef. Nga, ikaw may angay kadlukan ni Prinsip day. Maburot ko, Isog dito ba? Isog day. Anak ko na ay. Ano nabuwak na dito? Nabuwak. Muwak man ka na eh. Isog day. Kuha na, gano'n naman ay unlan diha. Di mo na pwede na unlan to nga. Dapat isog. Day, manak. Di ba sulay og dikit ba? Day, manak. Day, manak. Hindi ko na yun. Nabuwak na ka. Manak ko na yun. Madok man ka nga. Ikaw may naiitlog. Sige na, isog diri day. Pagbilangan ka. Pagbilangan. Day, wag yung may patutulog ka na lang, day. Paliugos Bible, day. Nabuwak. Isog dito ba? Day, paliugos Bible, day. Isog dito ba? Day, manak ko. Madlok pang kuning tawing nga ikaw man ay kuan. Ay katuday mong uyab sa una. Mareng. Ali. Matay, dikit-dikit, Hindi ka din naman. Isog sa isog ito isog. Dikit-dikit, Tikit-tikit. Upag yung matulog. Maring nari ako ani. May Bible study sa patay. Okay. Abi sabi. Ami nang unlan chef. Na isog dito dapat diri. Pag tindog sa mo, pag tindog sa mo ay sa mo higdala, sandig mo niya. Sandig. Ay, sa pag Bible study sa kutsi. Ma'am. Sin. Ang sama na imong bation di ayaw baka. Lucky man na si Prinsip. Dila. Dai isag di. Bantay, di ka mga man, prinsip. Isag. Sandig lang. Sandig ba? Sulayig dikit ug babae. Okay. Muy magaling. Nang kalit. Suko. Ang tutoy siya. Okay. Isog. Abuwa nga ka na eh. Muy mo ka na eh. Isog dito eh. Na.
Nangutot ka, day, baho. Day, kuha lang, good, ay, paglihok, day, ka naman. Halagalo, gana. Need ba, practice, try ni mo nga karang. Babae ba, dili man na ingo nga kuha. Challenge raman, dili man. Challenge man, dili. Isog. Ari. Paano kung mapahaga ko? Mabudiri day. Halog dito, halog. Alak na to mga portahan dito. Ha? Isog dito. Mga Jem. O saan na oras ah? Alas 11 na. Gahi ni mo day. Na. Obo na gahi ni mo day. Ayan. Sige na, tulog na. Isog dito kay hindi man. Isog dito kay diri mahigo diri oh. Nag-double bra pa ka na, marip ka na. Nag-double bra. Halo. Tulog din. Ano ka day? Adili lagi gumano day. Naip kahiyon, usara mo. Nailaing mo hubo. Unsa ka ni mangihi inday kay kita ni mangihi siya. Mo nya makita na gid mangihi. Ngani. Ay gonta jud ni sige higda na lang nga di makaihi. Napatabi-tabi sa mundo ha. Kasi boy may puntulog ganun. Sa iyo kaugmaon pari. Tabi yung kaugmaon bisag isa lang kabuo. Dili ko. Sakit kay mga anak day. Di man ikay manak buing-buing man ka. Kadaster. Okay. Kapoy na makigutom mo siya. Tabi kay. Okay. Alam kay kag duster on you, brand new. Oh gyud nya. Asa ta ko Ora jug buang. Isog dito. Ano ka to? Iday. Taraday mo. Isog gadi ko kaigo gwapa pa ka. Ay. Ay. Sandig dito ang ulo anak. Sandig ang ulo para makita sa video inyong naong kay. Ang inyong video makita na kay yung ilong anay. Hanggang inyong ilong. Sandig lang. Namulis ka, Matulog di- sandig ra. Namulis ka di mga ilong. Na sandig na. Na mo na lagi itong itaglugaw. Wala lagi pasinti. wala kita gi-atake. Kana. Idong mo dito. Sige na, katulog na mo kay. Mabilar ba ming marina, may banangka dito. Tulog na, palungo na itong suga. Naon sa ka. Pasigaon man na og malibang mo kungihi. Magtapos ako panty chip. Nay, dili ikaw ang madlock sa prinsip ang hadlock. Namadlo ko day. Sakit mo na sakit pa kay mga anak kay. Okay. Ano yan ang kinatawa ni mo day. Mayon na Sige. wala day. Gabi na ba kay day? Gabi naman din yung mga kamoto kipade. Sige pagka. Tulog na day. Tulog na day. Dili ko nda bagatulog di ko katulog. Mangihiing na ko. Adi ko og malibang. Uyo. Iluwan. Nailuwan kay Magkita na dugat ako pamato chip. Ang pamato sa chip. Ano ba ba tulog? Pamato og para pasol. Na. Pamato og pasol.
Ang pasol, ana man to. Balik, ani. Tapos, Sige na. Time check. Tulog na, day. Di Alas 10:30. ba ko katulog, Jim? Isog dito, day. Dili ko, day. Isog. Ino na to, day. Ani, isog diri. Marag ikaw ba nag... Nabuhay. Dili ako. Buhay mo ka na. Okay. Bago ka tulog di Di ba ikaw, babae ka, yung mga ibo, mag-type ni mo lalaki niya, nagpalalaki. Day, kini ko katulog. Buhay mo ni siya. Okay raman ko na kay, ang maburo si Prinsip man. Ay, ay. Ano sa'yo dahil gibate? Kiwa dahil, kiwa. Kiwa ka, day. Uy! Matay na tinuod ng lalaki si Prinsip. Kay, okay ra. Di man jud ka na. Dapat karon magpakababayi kasi ang lalaki. Day, malum mo. Man, malok man ka nga. Yung gisingot mo ka, day. Hari kay nga to. Kapatay. Gusto mo kay sining pan. Tulog Ano? na, day. Ah, Jim, ayun lang yung halog, Jim. Hindi ko kontento, Jim. Hindi ko kontento maghalog, Jim. Ni. Tanday. Bisag tanday lang kana. Kadol-kadol ba? Kadol-kadol. Hindi ko na, hindi ko ganahan. Kasi ginahanglan gini maganahan ka. Dili ko kontento. Lucky man si Prinsip. Oh, dili ko day. Lucky man siya, lucky. Lucky nga na ikuan sa to. Laking nailiki, day, dili ko day. Lucky na iliki, dili. Dili ko ano, day. Dili. Ay sa. Sige. Isog dito na yun. Day, Sa paano man. sige ko day? Paano ko buwak day? Okay. Oh, ako lagi oh. Aday, di prinsip, ang pili bado kong prinsip day. Kay, dili mo ni tinulog ki day. Ako man lagi Aday, oh. Alam sa mana. Isog ba? Isog ba? Isog. Pag ako kay okay na siya malukot niya. Tanday rin ako. Tanday rin ako. Kapag may mo tulog, ano prinsip? Naan. Gina day. Gina. Prinsip, katuko na. Nawala na ako katuko, Jim. Di naman tayo kagbula ka na eh. Naman tayo talin doon nga. Agay, murag nasakitan. Wapap ka rin. Dali na day. Dali na sa ako na yun. Sa latak iyon. Sagok. Di pa ringot niya. Na-electric. Basta natak iyon. Huwag na lang isingot. Di dali ng kusit. Pilut kasi pilut. Ayaw na! Na. Nabuhay mga kalay. Uy, Dali ka, bawal ako. namsaday ka. Bawal ako dahil. Tinatawa. Gipaningot na Ako katogon. Na, di ba ako katogon, Sep? Na. Di ba ako katogon? Di ba ako katogon? Nabuhay man ka. Dili ba? Sandig lang tama. Sandig, diri oh. Ang dadali na sa kuday. Dadali na sa kuday. Ano man sa'yo ka budagan na sa Dali na sa kuday. Mapangin! Di pa tanday. Uy, arte di kayo. Uy. Mapangin sa kuday. Dali ko ito. Ano, nagahigta, nagriday. Dali ko. Dali sa kuday.
Dari sa kuday. Nakulog laki, may kay ka magalog-galog. Ade, Diri, day! Sandig ba, diri? Di pa man ko katugon. Di ba ka matulog, higdara sandig? Nabuhin mo kayo, day, oy. Padali na, day, kay mama na yung chali sapat, o unsay forma ni friendship mo, pa din nyo. Padali mo ka na mo, kaya to, nabuak. Dari na sa kuday. Dari na sa kuday. Lingkod na sa kuday. Buhay mo siguro ka. Padali ka. Lingkod na sa ako, friendship. Ay, padali, bakit ang tulon, day? Nawala na akong katugon dyan. Dahil magbuntag na ako dyan. Dahil magbuntag na. Dahil magbuntag. Magbuntag na lang kuday. Magbuntag na lang kuday. Nagko kay singot na unsa mo kaday. Buntag na. Mura mo. Unsa naman singuta? Dahil magbuntag na lang kuday. Dahil maglingkod dahil. Unsa naman singuta? Pati naman nagko. Unsa man. Uyab kag bayi mas una inya karon. Dahil wala na babae na magkukaroon dahil. Kulang ka niron kay Kiyon man ko na. Dili lagi ko kay on jeep. Dahil lang ko Nako magulang. kay kiyon man ko, naman tagtali, ingo man ka dili man ta magbulag duwa. Makakita nagtikupakuan. Kuyugan pa ng prinsip. Ano kung kuyuga, Sip? Dili man lay matanggal. Asa na ka, Sip? Mangito. Oh, wala. Sa dili ko pagdalisip. Dahil. Ilang. Sip, dahil ako, Sip. Dali. Hindi, madyo ko prinsip. Di ba na pwede prinsip una, mangi mag prinsip. Gani. Sip. Dahil ako, Sip. Kiyon kay corona na yan. Dali. Dahil ako mulat mo, Sip. Dapat na to ni maputol dai ni. Di ba na pwede maputol dito ka. Dahil ako magulat, Sip. Dito dapat. Day, betul lo ko prinsip, Day. Kung masunod, manjug ka kay usagod mo, magribang ka na, maputi. Oh, trap. Yeah. Nung dami pagbubuan ni ron nga di man ni mohubo. Ako buha day. Dili ko Day mo. Uy, anaon naman mo, di ka mo lingi, anaon. Dili ko madlo ko. Dali. Dili lagi ko kiwahan kay Guday mo balik na lang ko ano kita. Balik na lagi ko gigda. Ay, kana na lang, si Jill na lang. Dili lagi Guday. Si Jill. Ay my god. Mamatay mo ka. Wala na si Jill, mamatay. Iyon, biya ka daya, diabetic biya ka. Madlo Guday. Madlo ko dito. Tandayan, nagali ka. Nasa ingong ka, gusto ka makaanak bisag isa. Dili ko dayo, dili na Guday. Dili na Guday. Ay mo dai. Wala man. Wala mo ko naka-dried max. Wala siya naka-dried max. Okay. Easy boy. Tulog na day. Ano na kang tulog? Maglingkod na lang. Uy. Di kiwahan mo di kay kunay. Nagaro makatulog na ta dai. Kiwahan kay kunay mong kakusako eh. Na. Anong lagi si Jess lagi. Manggani. Tinuod na to, chef. Naman tayo tumoy. Na. Okay. Yung pugay tumoy. Matlog lagi ko, chef. Tampo na ito mo, si Prinsip, day. Ano may tumoy dahin? Sa kabog ngipon. Na, Na, nangip. mapakanta. Na. Madlok kasi makikitan. Matangtang kalo, day. Ano na, may bili ng kalo, chef. Madlok ko. Tignan na dito, inday. Sige, ayos, ano yung dress mo, ragi, kasi Maria makilig. Di mo kamay, chef. Na. Yate, may chef. Sa orasa. Alas 11 pa, alas 10 pa. Tama, buntag. Mabagaw ng takinatawa ni. Di ba, mabuntag mo. Hindi ko mabuntag ay.
Chip, lubi ka mabuntag, Chip. Hindi na, day. Tulog na. Ay, anak ko naman prinsip. Gipang luya lang si Inday. Alipas ah. Sama yung problema Sige na. Day. May problema ni mo, Day. Chip, katugo ng tagay ko, Chip. Ikaw, mandaman ko, makasuntok, magiging ng Chip. Agay. Gamay na pasensya. Ang daman-daman nun siya makasuntok. Gamay na yung pasensya, Day. Pero mo na ko na, anaon ko na, pabor ko suntok. Ano, masamang-samang ron na. Bikog yun. Agay. Katulog mo kita diretsuan ni, Day. Sige, gawkuhan niya ko siya, samang-samang butoy ka ron. Aday, malibang ta. Dali. Sige mo, balik mo kalibang. Malibang on ta. Kanina na magkapangiti, Chip! Nangihir mo ko. At apuya, pwede mo, Chip. Ano may tubig, isa ka mineral dito ka talaga. Dala na, Day. Mahal ko, pwede mo, kukulit mo mangiti, Chip. Magayo, di mo rin gimano ko pangiti. Hingi man to. Nangihir mo ko ganina, Day. Tungsungin na dito, Chip, pangayog pakaw na tiinsin. Ugma na yung kalibang. Agay. Sige na. Sige na. Sige na, Day. Sige na, Day. Ata makabadulong, Chip? Malibang lagi siya. Sige na, day. Hala, sige naman nagbalik ka si Elias. Basta kalibanga na. Purigit. Sige na, Day. Ano ko naman, Chip? Ay, may matinudan, magkalibanga. Kalibanga, para sa siya naman puyo. Hindi pa ka na. Ay, kasweet. Ay, di ka wilawin ako, PJ! Na, Kawin lang, bawi lang, ba na kay malibang lang ko. magdala ko bangko, maglikod-ugay, ikaw malibang. Hindi, mag-apong ra kanya atubang niya, day. Di ko matuwag, PJ. Uy! Sige. Dali, Chip! Dali, Day. Amin ang kortina. Sige, Day. Dali. Sige, Day. Taman! Sige na. Dili mo lang tao. Dili lagi ko mula ang tao, Chip! Ah, sige. Naunin. Ayaw piyong pa. Badok lagi ko, Chip. Lanta ba dili? Ada ako, Chip! Lanta dili. Ay, tapos pinti dili lagi ko gusto makakita kwak-kwak, Chip! Libo na ka natin, baga na kaglambungay. Dali mo na, Prinsip, kaya baka na kita ay, Prinsip! Day, dili na ginako kaya na yun, Day. Hindi na ko bawa ka tayo, Prinsip. Prinsip! Bawa ka tayo, Prinsip. Bawa ka tayo. Agan na. Ayaw mo kumudan. Bawa ka tayo, Prinsip. Bawa ka tayo.